Hi guys! Karon maning mami. Tuyo na ko si mami. Og si ate. Sakay may tricycle. Please guys. Kana among naigihan. Mamalin midra guys. Pero usahay ra. Kung naaray kwarta. Kani guys. Among merkado. Kaagis mi sa pangko. Hapit na minabot guys sa simbahan. Oh, nice series. Mami, ayaw sa kulit mami ha. Ayaw sa kay sa series. Kuyog sa tas sa simba mami. Abot na tas iskina guys. Nagkamang tindahan niri. May tang sunod na Jollibee. Ako ang gisulo sa ang sunglass. Ug ang itik. Abot na tas sa simbahan guys. Ug nagkita min lola. Ako ang gihutod si lola sa ingkuranan. Unya kami, nagbarog lang. Kay bata pa man. Ang mga tigubang na atong paring koron. Guys, nagbihib ko diri. Anto na human ang misa. Nalingaw raman ko guys. Ako ipadala ni Ate Nicole. Sa iyang bag. Sugot lang po ko. Karon uli na mi. Nagpalit mag ice cream. Ano na may ice cream ug si Ate Nicole. O popcorn. Nagkabulinggit ko guys. Kitrapuhan ko ni mami. Tinga kayo mi guys. Kauban si Ate Nicole. Bye guys. Bye guys. Ini next vlog.